Ha lang ka kay ari rasag ko. Wag gabay bro, ni kulero kauras ka. Yo. Adi ay salamat yo sa tanan naka-subscribe ug nakatanaw sa amoang kuan. Salamat sa suporta. Salamat sa nag-sponsor sa tanan. Mag-live lang meron kay wa may ka video ganiha tungod sa naglain ang panahon. Lain ang panahon niya ang artista sa galaing naong. Mo tiwasan. Tiwas yun. Salamat kayo sa way nananaw ha. Wala problema na kayo. Salamat ninyo. Tanan na Jimboy. Moy, ari moy. Salamat yung Marinong Homeboy. Tanan Bye. na. Sa mga ni tanaw diha. Kaganta. Oo, sa mga TikTok. TikToker. Sorry ga, wata ka dayon og pamukot kay bawod kayo. Lain panahon. Sa tanan kaya small YouTuber, comment lang sa ubos. Bawi next live. YouTube video ta. Yo, what's up mga kabalayog? For this live, to all my... Ikaduhay mo. Ano yung recording? Sadika. Sige boss, ikaw boss. Sige boss. Suryan mo nga ka lang. Tutong uban naman kauban. Kami lang sa ni... Yung thumbnail Rominio. Ang diglubot. Tayo. Amon. Sorry kay katong uban. Nagkakuan. Uban na tong kauban. Guys, Karon dili may kompleto ron na kay. sinsakin nyo guys sa akin. Ang uban namong kauban. Busy man. Galayng lawas ang Bisa pa uban. man sila sa kanang napamasalay trabaho ko. So kami lang sa Tungod sa galaan kay panahon niya. busy. Ay pong na. Ayaw pa yung taon kaila. Labang paglima kasapa. Muna, 1 taon sila madayon. Kami mga single mami naara mi dire. Kami mga single. naara. Arabe as always. Ang mga sidecar na luyo. Ay, single. Mga single men tanan. Ang sidecar na luyo. Gibilin mo kay lapok. Agoy. Nakulunod. Gano'n? Dali, Drebes. Ano mo Rio? Ikaw na Ali dito. dire kay daghang inananaw do ka buok. Igis na mo. Isa mo. Kamar na ba? Dilaw ang gusto na. Sama ko yan. Ha? Away di kuranan ay. Dali, di ko rin kuranan. Mahirap mo. Hi, Target. Ay mo din mo sponsor sa kanday sa Wala ni sponsor. kanang tripod. Tuhod. Okay. Bantay ligdi madayon. Gusto mo pa shout out. Shout out, comment. Okay, nana. Paling ko lagi. Rogelio, single ka diha. Padukol ka Wala. gilid. Shout out lang ko. Shout out kang Rowena Tulod. Mudukol yun kang Edlen, Single ka na. Rogelio. Hindi. Isa na. Ka diha. Dili ko single oy na gani. Gibilin gani sa kuha. Ganitong giveaway. Pati. Nag-swear may live sa YouTube kay nagpasalamat mi Nasayo, nasayo ka, nasayo. Maka-live na may kay gumikan sa among subscribe na 1K. Maka-live na may gitugutan na may. Sunod na kakuha na sildo. Comment lang mo sa gusto mo pa shout out. Puro may single oy. Iwa pa man na uli. Shout out lang ko ni Marinong Homeboy. Shout out na Shout daw. out. Idol, idolan. Sunod-sunod ni. Di ko na. Listen Melgo, shout out lang ko. Asam karon day nakaskilid. Yahay pa siguro. Huwag mo sa comment niya, oy. Na gito ruina. Rowena, usar ka po. Ako ubang to sawan ko. To sa tawda ni Ruina Tulod nga na Saudi. Saudi related. Di pang shout out ng asawa. Na siya. Kaya sa usa lang shout out sa mga asawa ka, single trahit pila. Shout out sa may asawa silang tanan, na asawa kula. Shout out ikaw ni Marilyn Day na adri nagtanaw sa kilid. Sa Blido Bayra. Juan, Soyko. Sa Suiko. Suiko. Soyko. Malingkod ra ko kadyo. Hindi ka Suiko. Agan, gapa kay guest oh. Doa. Mara ni gis, gikan na turag soy. Shout out sa dimi sa katong gigis na mo nga daghan kini tanaw ni Ruby Soyko. Daghang salamat din. Boss Prince. Oh, boss, salamat si kay boss. Sa nagatag sa 5K. Dagan kay salamat. Dilan sa namo. Sorte kay. O pag-ari sa Boss Prince. Kanya. Nag-isip pa ka.
mag-copy. Og shout out sa ko sa akong kauban nga pulos na menu ako ra dili. Day single ng mutanan. At O ay mami, single mga pa niya uyab. rin. Alam mo yung mga asawa. Ah, Shout out na Sige, kong Gimoy. mag-challenge na ninyo guys. Yes, challenge accepted. okay. Guys, Next one, oh. comment mo guys kung saya mo i-challenge guys. Ang dami mo challenge para ninyo. This life is Bantay ito, ha? challenging. Kay challenge bagi ko pirme. Sawa ka kita na ko, kita na waron, di ba? Oh. Gapo kayo. Gwapo Sana palitag na lang. mabilin. Kaning naw nga, layo na kayo ninyo, makita ba ninyo sunod tinirasyon. Tagsar ka na. Next na kita sa merkado guys. So, mailam mo. Sorry. Shout out ko sa usa. 1 million views. 1 million views na ta ha. 1 million na ta. Yay. Di okay lang na kayo, inigat yan. Sayang na. Ko ano? Basa. Challenge Marinong mo. Lizel, 5 minutes, 5 minutes kayo. Ay! Okay. Idol, marinong humboy. Lisan pagtanan niya. Ha? Pagtanan niya, kung itutukan niya. Sige. Amor ka ba? Sige na. Ano sa nana? Ako rin. Uy, no video. Sila na din. Dali, bido, nang kinusara gyapon, layo lang. No, ne, usab. Sige. Ay, kami. video. Video. Ikaw man ang video. Ikaw muna. Unsa? Unsa ako na dol. Unsa dol? Lisuan pa ubos. Ipaubos. Tara deh. Game. Oy, kaya salamat kay Tao, di ko sa kuwan. Okay lang. Ay, bes. Nakaroon naglantaw si Marilyn Suico. Oy. Ang Shout out Pasinsa, guys. May panaiyak kay di pa kay hayag yung tumaw. Sa tanang ga subscribe, share, salamat, Salamat sa nagsuporta sa Bisaya Malayaw. Salamat. guys, kay ang kamera naman paubos kay di makitang putot. Ang Yung kita- nga karon kuha na may kabuk 5. Dahil manghudi iban na. Naroon rin ah. May Sony Bana, Skilid, Ambassador. ang driver ni Ivana. bodyguard. Pero Bodyguard. Oy, ang iba na. salamat kayo sa una ni Tanaw. Ay, yung dia. Saka live cellphone. Lag man kayo, ay signal. Comment lang kung nanay wang ganahan. Salamat kile sa mga pagsuporta sa Bisaya Malayaw. Comment lang para ma-shoutout na to. Shoutout lang din sa mong gis nga si Gimoy. Ang Gimoy. mga boxer ng Ibas. Guillermo. Sod. Sod mo. Suntahan. Ubos sa kido. Do. Asan itong kabuan ni Cargillo ganina? Kuha na. Ubos sa kido. Asa mo to ya? Isibog to. Guys, takoy kabuang niyo guys. Nabuhan ako niyo. Buangon mo gina guys. Di na makita si Kodo. Di na kahapon sa lima. Salamat din may Sorry, guys, ha? Gilero. Og ni Ivan Robert Talentig, shout out mi sa mong Shout out. Manas na. Sa tao sa nilang Shout out botske kay sa Botske. mga kauban. Oh. Bisag wa sila ron. Alessandra. May undang Alexandra, tan la. Hinaot ko ni tanaw mo. I-chat dia, i-chat Para ba. makakita mo. Chat sa na nag-live kami. Sugo. Live sa Try mga mo botske kay Porti yung tugnawa ganina nagwanuwan. Sige kayo niyo guys. Oh, sa ko kung kisa to nakakita sa kong iro. Palihog giguli din taon. Masig mo sponsor mag-brief na guys. Okay brief guys. Luis eh. Yung copyright back. Abuton sa natong maabot ang 1 Tukar million. na. Nang no copyright. Sayo. Oy, salamat sa 2 viewers. Doon na kita no. Patok-patok mo sa boss. No copyright background music. Natay para po ron ha. Ano to ko to mo?
Pa-bluetooth ba? Ito niya, no copyright. Background music. Sige, ba? Ikaw na yung button. Hindi, background. Ikaw na ba? Oh, lagi. Salamat sa wanita. Sa no copyright. Naam na nga. Nagito green na do. Magwawang ko na kay sa signal lang ko. Ang atang-atang niya lang among video sunod nga mas makalingaw pa sunod. Hmm. Ito ni daw may no copyright background music. Ito ni? Oh, basta Free daw yun? Or free to use? Ay, nagkusgi. Yes. Ay, nagkusgi mo. Nagkusgi mo. Isa sila dungog. Free to use? Kusgi gani gono. Dangla mga puso kayo. Da batang oh. Da ba batang. Da ba. Kapan rumah dungog dia. Shout out dahil ni TTMJ o ni Jeremy Media. Shout out ninyo. Shout out Ni ko Titim sa Brian. Salamat sa imong gipadating. shout out ko sa tanang mutanaw karon. Selamat dahil sa shutdown. Oh, shout out ya. Free to use, no? No copyright. Kena. Burot soy. Sad. Sige, mag-shoutout na katakalan sa mga ano. Oy, shout out. Shout out ko sa kumuha ni Ikabantay ka ganina ge. Na nakautot ko. Malaman? Kaya ako nagdunggan na kay Tae. Ah, boss. Ikabantay ka, boss. Oy, shout out ko Prise. Oh, shout out ko ni Boss. Naroon sa libas. Sibuk tanah itu. Ikaw. Pwede lang sa. Ika na Guys. ko. Naman yung mikro. Guys, Ano? Kina ba? Nani ba? Oh, sige, tiyan na ba? checkin mo rin guys. Di mo, pagpumpuan ka tingog ba? Wala ka tanaw. Wala ka tanaw no. Wala ka tanaw. Oh, shout out sa kang Precious Jane o kang Princess Mamoy sa Pasil. Bakit? Oh, shout out sa taga Pasil. Nangin ang tanaw. Oh, nangin ang. Shout out taga London o Canada. Charlotte. Taga USA o Tagalog. USA itong under sa asawa. Unod sa golbo ko. Dito. Ang lesbian dito rin. Unahan sa mga wala, USA. Di, katok, na yung mikrofon na gino. Nanay ni mo. Basta tumay. At tanga-tanga yung mga video guys. Kaya malingaw rin. Tagsalan ka niyo ba niya? Ate, ito na po na. Sintomado? Oo, pwede. Ano naman? Corona. No. Sure. Maray background guys sa Bisayang Layog. Bulay og. Yo, what's up mga kabulay? Og makarelate mo ron to kara la ay magtanaw sunod. Tanawa to na sa buko. Man lang. Atang ang sunod nga public dance namo guys. Public prank na mo guys. Kauban gyapon ni Marinong Bumboy. May Shout pagkatay out. ko. Shout out na rin ang boy. Maganda ka? Naam, dahil malapagan. Shout out idol. Mali comment. Wala dahil. Comment sa nagtanaw. Comment. Ikaw ba ito? Hindi mo? Ano na lang, ano yung challenge? Ay, basta ka lang, ano, kanang kanta. Basta ka ba sa lyrics ni Bukol? Ah, sige. Music. Hindi ka na! Ito ka rin. Hindi, patuloy. Basta ka ba susunod sa lyrics? Ay. Bukol. Isulti daw. Yeah. Yeah. Oh guys, nara may challenge ron guys. Isulti na guys. Di bulingit ka. Di mo. Oo, hindi na saan. Ayaw eh. Okay na? Ano kaya na Oh. May challenge ron guys. Ang karang gagawa niya. Kubang tala. Di, kayon lang anaw man Ako ni tanaw. lang Kayon lang na mo ni tanaw.
Sales mi guys. Nguyab minimo. Ayaw nga. Shout out ko sa mga single. Kay to nga nami asawa kay kaming upat pulos mi mga Single mi guys ha. Kisa to mga apply og kuan diha. Pwede kayo Ami guys. dire. Pas lang mo resume. Og biodata palit lang mo to sa tindahan. Dili kami stricto ron pero nagkinahanglan kami requirements. Kanang biodata nga kanang barangay clearance. Certification sa matuod. Dili namin ba no? Sana hindi panaginip. Di kaya katangisi. Paano ito? Hindi ka nang sintunado. Akit mo ang puso. Sa tagsa lang, di. Ngayon Ang ay dagi. umiibig Mas sintunado ba? O gani. Dili lang anaanta. Naman. Sige, ikaw mabahala. No, di ma. Mura nagbasog-basog. Love na ko. Asad ng trumahan na. Kan ba? Basang kanta ba? Sintunado ba? Zero. Viewers. Yo, bisa gyud natugot pulo mo to. Si Tunano sa kung tigog ka. Baro rin video sige san. Baro ba kita rin. Ikaw, video ka pa tayo kaya kuya sa copyright. Di mo makapira tayo. Kato lagi po sa mga video kinay. Kaya ay ka nag-intro, di pa kakatok ka. Mo Ay! kina. Dili, basta imong tingo. Dili mo. Yo, lagay niya nag-intro. Basta mo tingog. Tuling ka ito na nga ako. Ano mo kung gago? Kato lang yung magisilaw. Magbuhos na. Sige, ikaw. Kato ba? Labin. Do! Terus wakal. Labi na. Oleh eso. Ako. Mag-live ta Na mag- mini. Mag-live ta mag- May pang-live na. Live ni guys. Na, atanan mo, asan ang tingin ko, no? Wala luli. Sabi nito. Ato lang yan naman. Ito yan lang. Straight. No? Walang tabi mo lang ito. Shout out sa one and out. Deo niya na naman na. Grabe sa day. Layong sa ng zero. Istorya mo guys. Ano mo, suod ko sa mga kinabuhi guys. Hugot-hugot bida. Hugot-hugot ba? Kinanglan ni kayo guys. Hmm. Kay karong panahon na guys, kinanglan ko kauban sa mga kinabuhi. Kusga ba? Isulte mo isa-isa mong kage. Guys, tinaw na guys. Ang kasing-kasing guys. Yan kasing-kasing, guys. Ano lang isip. Yan kasing-kasing guys. Samara na. Sa tinunay guys. Muna yung kinabuhi guys ha. Oh, Muna. Payat gini kayo guys. kalma lang. Loy kaya mo sa kay. Goal good siya. Pupuyab guys. Kira na eh. Wasa uyab guys. Sa karon tagsa-tagsa Ano ba yung tanaw? Palayas ng mama guys. Oh. Yung mama. Mama guys. Di siya paminyo ang mama niya kasi mama niya batanon pa. Guys. Istorya di ba? Di ba ako kinabuhi guys? Guys, oh. Kapoy rin kayo guys. Kapo na. Kapo. Hindi na ko. Oh. Ganda do. Ganda do siya. Ha? Ako? Sige na. Ikaw Brad sa imong kinabuhi unsa man? Ay, ito sa ikang natanaw. Bakod. Wala. Naglaga. Okay. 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 Sa katong X na ko diha. Ah. Kung asa ka man. Diha lang ka. Kaya ako naka-move on na nimo. Yeah. Ikaw, boss, Naka-move on mo ka. Sa akong uyab niya sa una. Oh. Kaibaw ko. Oh. Nga ang imong kalipay. Akong aplido. Sana. Pero makaingon mo kayo kalipay. Oh, akong kalipay. Aplido nako. Kumaday. Dito mo di mo buslo. Sino naman na? Ang kalipay mo. Oh, bala na basta kay ang iyang kalipay. Ako ang aplido. Kumaday na kayo kasulti day. Mare. Magle. Sulti din. Shout out lang ko ni Jan diha. Ah, Oh, ina. Sa katong uyab ni. Joel.
Sige din. Ate ni Jan. Shout out na kong Ate Robby dira. Basig si Jan na. Jan, nagtanaw ka ron, Jan. Andre. Dirain mo tayo mo yab Jan, nagsigatawa. Oo, dyan. Igiminaw na siya nga, baliko ni mo daog cake. Yeah! Si Bedo dyan, halos na kadagabi, broken donkey. Nawagan ako ni Jan. Oh, dyan. Kung asa man karon, Yalan sa ka. dihalan sa kakay, mag-live sa amin. Mulai sa ka. Aga imo kaya Nikmos dai. Masih na siya kasi. Ano dito na ako mo? Ah, siya. Siyempre. Mamoy, alin mo. Dala may case na si Guillermo. Guillermo at Kisar. Kani guys, single kani guys. Ah, kina. Rito lang mo guys. Oo. Parito lang mo guys. Available pa kayo guys, nag-50 lang buok. Oh. Umorder mo, one is Shopee na Lazada. Fake ba? Siguro. So, shout out Oh, to shout out viewers. sa Comment nagtanaw. lang, comment para. Kung asa ka man karon sa O na, tono. Sa taas sa kuya mo sa kay mo uyab eh. Kailangan mo shout out kay Usa na nabilin. di sa signal ko na hindi sa tao ba. Guys, kita gani guys, bani among. Kapuan ninyo kanina, no? Magtawag kita. Wala na ni chato, paminaw ba? Awa, gan meham na. Ay, sige ko pala na do. Open grupo nila po dili gid. Niya bang Mag-speak pa sa Na ginaw. Isa nagtanaw. No. Sila kayo po. Balik ko. Sige na kayo po tanan ni Muya. Apo ni mo. Nakay po tanan ni Muya. Mga long ngit-ngit ang gabi eh. Kay hayag mga adlaw. Ito man ang kumaon. Kala ito nga kama. Tingit kita gabi. Kada ba? Ay, sorry, copyright dito. Sus mga nawala. O sino nawala? Lagi na babaw. Wala ka. Naman inikuan mo tunga. Kerep no. Ah, okay. Ghost hunting, wala man tana. Something. May pa dito po. Kasi tagsa ba? Yung forma na to. Ano? Padukadlok sa mga ba? Muling yung mga bata lagi. Sige, mag-live to mag Kasi tagsa to no? Ako wala ko noon. Kapil siguro. Ay, guys. Amo gani. Guys, So, nag-anda din sa among ghost challenge. Salamat dahil sa Marilyn sa pagsuporta sa Bisayang Bulayaw. Ah. Dagang salamat. Ano? Salamat ka. Atay, si Bek balik. Walang kalaga. Ay! ako. Salamat sa Namdig So, di guys, mo. bali ako. Si Trixie, plan to na umo ko ron. Oh, pila na. Lexe, mana TikToker sa ko. Bulayog, Bisaya. Mga nagtig kamera sa mga bulayog. Mga nagtig director. Ano ba ito sa tagsa? Ayoko wala ko umo. Kato siguro no, kato basig. Kaman, ano dito? Hindi ito dito ba? So guys, namin karoon sa ngit-ngit. Na ako na umo. Balita-balita umo. Salamat sa mga ni tanaw. dalagwa. Santi na. Sana ako. Gimay. Takek ka naman. Kapit makaon. Bilay mo sa'yo, zero lang ang bawat. Dili, meron namin yung tanaw. Wala lang nakita nito. Sa signal mo na. Kana rin ako mag-live. Kana ako duhay. Kamanday na wala ko. Murag ka bugol gamay. Balik Bigyan ang play mo Ako, ma- Dili tegan lain. Cancel mo. Kana ulo na cancel na mo. Makita. Makanan ang Ngayon ka. Kaya mo pag-live ron. Kaya mo rin nagsamin ni Glikli. Kaya make up. Guys,
Oo, nakaano. Ang malasa. Lagi nagkara. May lagi ito kung mag-live ka na sa buhaton mo. Lain din na yung maglingkod na ito. Ano lang ito itong kaon, hindi ko ano ba? Lagi. Ano ko niyo? Tanaw, gamay na po na. Salamat sa 1 viewer. Paabot may mga guys. Naghangin ako na. Ayos sa. Mapalig. Dito, sa signal lang. Ayun na sige tanaw. Og sa ni tanaw dia. Salamat. Salamat mo comment. Comment para mailan ka kinsa ka. Basta itong ko, no? Wala po. Pero comment to. Bisa. Mga Oy! Shout out! Shout out din eh, Kusina Kusina Tipid ha. Tipid, shout out. please subscribe sa iyang Subscribe sa YouTube iyang channel. Kusinang Tipid. Tipid! Og ni Marinong Humboy amo ang Shout out sa Kuya Marino. Angel sa Bisayang Bulayog. Daghang kay Among salamat. partners in crime. Mao na nagtabang jud mo nga walang inuurungan. Hindi mag-iwan. Kita ka Butan mukbang. kayo. Ay, Wata ka Wata ka mukbang mukbang. dol. Pero sila. dating. Shout out ko sa taga Kagay ni Romel Manggubat ug sa Basak Erwin Pibida, Jeffrey Comedador, Ronald Pintes. Shout out ya. Shout Sa out tarang sad ko sa trabante dia sa Kagay. mga supporters. O sa mga subscriber, tigan salamat sa inyong pagsuporta na mo. Ya, Kami kami ipadayo na mo ang kuan Punta kaloyan na ya, tayo paabot sa mi dami sa mong 1 million subscriber. Mga watch hour na mo. Uy, Tayo ala. sa may samong watch hour. Mm. Please tabangi ni. Shout out sa tanan. Nanagat TV, Kusinang Tipid, Marinong Humboy, ang mga idol. Boards Borha. Boards Borha Si official. Shout out ha. Paki-subscribe sa iyang channel. Ug ni kuan Brad Sami Huntilya ug ni Brad Abay ug sa tanang kabrad sa Itatsi chapter. Long live. Long live. ano paabot ni yung umabot ron. Sinsa na guys, kung giduka mo na. Guys, Namin gipaabot Namin doon. ipaabot, guys, ha? Pwede. Atangi guys. Ito guys, among sudlon ron ang ngit-ngit nga kuan kay BE manggod naay nag-uwang nga iro nga anay nagkaguliyang ang mga tao diri kay naay nakit-an sila nga tao nga dili kuan mo na among sudlon ron kami kuan di man sa madana mong usara kay mga hadlok ni Ah, nana oh. nindot ning daghan. Okay Among ra sudlon ako ron, duha. Ang ngit-ngit nga ito dapit Ako sa sa tulo. Nang lagi ko sa. suwaya na mo kung mubalik na tong tawhana. Salamat sa co-viewers. Gimoy na. Kita na ko man. Tanaw mo rin. Ano ba? Pagbabae mo mo yan. Nausan lang. Siya lang yun. Tanaw rin. Babae pa. Pagbabae silpon silo yan. Sige mo din ang tanaw. Screenshot na. Wala screenshot. Awahin na. Istorya na rin. Dugay pa niya madunggan to. Nawahag ba yung istorya ito karoon pa? Ahay. Pag-ibidyo na na. Kaya bigyan mo. Save na. Tas-tasan mo. Kapit na mo tayo. Basta ha? Kusinang Tipid. Shout out daw ang Baso Tagay.
Why baso dre? Ay tagay tingay kay mga hubog niya ni. Lisod ra ba kining kutok ni usa samot na niyo. Oh. Manumbag kung busig di unsaon. Wa, manumbag ra ka ng gihigdaan pero tao di. Mangihis purol. Mga E4 ni. A4. Ihis for all. Member. Out din ni kon dia. Si Boss Prese asa magkaron? Adi ara di ay. Shout out kong Boss Prisi, taga Pasil. Sa iyang pag kuan suporta sa Bisayang Bulayog. Bisan pa man og iyang cellphone keypad gigamit ron ni subscribe japon siya sa among channel. Mo na yun. Kuan ka. Manay solid supporters. Kaya makita mo gyapon. Shout out din nilang kon dia. Ni Tia Dilyaw, ni Tio Otis. Nagkakaon di ko ganina dia. Salamat kayo. Mabos. Shout out ko sa tanang inasal. Migay Aga ka. Malayka, shout out. Shout out sa mga yung tanaw. Dugay. Sunod. No, mawa. Nagtanaw siya niya, mawa. Nalagay ito. Dagan. Okay. Goy so. Mawa ba sa signal? Ngo. Uy, ang ungo, nagchismis pa man. Asam ning ungo, nalangay mo Akong ungo. Hindi na may ungo. Kaya mang ungo. Oh, gali ka. Ako gali ka. May pa ating gilad kanang kuan na yun no. Ilakaw tang sama na yung katang ba. Kato ka jimbo kang kuan ba. Daghan pa no kay kuan. Banda ka taga jimbo daghan na kang kuman na. Guys, magkanto mi guys, magnuro mi guys. so eh. Ha? Ibang tayo mo. Yung tao nga. Ngita tag ungo to. Awa kay kapuya nga. No, natagkaka. Patay kami sa inyo, maganda ba? No, natagkaka. Dito, kumay usumpon. Be, Ube, ano ba? dun ba ko ni mong singko? Pag nalagay. Ano si istorya? Ano kaka? Ano pa ka? Bata eh. Guys, mag-i-in na live na kami kay. Balikan lang namin mamaya. Ano yung tanaw? Kaso yun na sa namo. Wala sa idea. Shout out sa nagtanaw. Sige nga sana. Sige. Sige nga sana daw. Cook sa boot. Basta yun. Yan, yung pala. Oh guys. Ano? Jill, tara, pakpo na ka. Tali ka. Bata na nga. Sige nga, may maganda. Sige ka na daw. Ay, di lang tapos yan. Bye-bye. Ay, wag na kala. Kaya lang sa guys ha. Magtuwad. Ano guys? Wala ka pa may. So, ganun. Lakas na guys. Di lang eh.
Hindi na ako. Ano to gini mo? Kailangan niya guys. Ano na? Sil! Sakit na lang. Katangan ito na lang. Ang kwanta to. Kuntos ka ba na rin? Nagsunga ba? Lirong ituyo. Ano, pagtungab. Pagbuhay, pagtungab. Tagsa. Sa. Wala po. Ito? Siguro viral ba? Muli ito nasa kita ko video nga. Kuya Away, muna nga. Tuyo sila kita ito, Brad. Guys, baboy sa way sa mga kauban. Sil! Kita na naman. Sa katanaw diha, salamat. Salamat sa duha ka buok nag-suporta. 10 araw mo ko. Watching. Please subscribe Bisayan Bulayog YouTube channel. Tan aura ko sa imo. Ako giban. Doon na no. Tagal London. Shout out sa nagtanaw. Pwede na mo komentra. Bisa? Ang baso. Ang doon mabalik. Ikaw, sikahan ko lang, sikahan mo. Sikahan nito. Sige. Sige, sinutok ko ng Marlin. Iwatan mo. Salamat sa tulo ka buok nagtanaw. Kaya salamat sa inyong pagsuporta guys. Ay guys, kinaman ko. Kinsa mo, pwede naman mo. Mali. Comment lang guys. Shout out, guys. Hindi, magtuwad na sa makeup kitchen. Ah guys. Ay, Iyo. kaon na lang sa Ate Trix. Basin. Kita sa draga may bro. Wala po nila. Wala na. Ito. Ate. Wala. Oh, shout out day ko sa tanang magpa-shout out kay walay nag-shout outs. Oh, Shout out ko Sa sa tada. Irsat. Shout out ko sa mga gwapo diha. Ah, salamat. shout out ko ni Guillermo. Sa tanang ako. Diha ba sa? pundok sa tadi. Diha ba sa? Bye. Please Shout out subscribe. ko ni Elsa Titania. Shout out nimo gwapa. Salamat sa pagtanaw. Salamat sa Shout out nga. channel. Shout out. Salamat sa kuha, wait lady. Hoy! Hoy! Buang piyawa din ako ay ako ng kinsa. Dara mo usa ka kauban guys, perting Shout piyawa na to. out mga gwapo. Ngisi lang buang. Grabing kuyawa. Shout out din mga gwapo palitag lamas. Shout out din yung Asam de. Ay, nang mama. Guillermo. kuyawa. Guys, dana si Bana yung ipabo to. Iya manghod eh. Guys, ako na. Yun na lang. Ayun na. Ayun na yung dalawa. Bungkusan, tingnan ako balik lang. Sino? Ay, shout out nga na yung Bye, guys. Kasi sa dati man. Check out. Dahil ba, katong ko na giniya ba? Isa man. Ang gwapo. Ang babae ba niya ang gwapo? Balik gwapo. Ay, sige na. Ayan. Bisa tanong mo. Na, sa tato sa sa. Agi. Giselle na at Guillermo. Si Pang Guillermo. na. Yun na. Paginitan na tulo. Shout out ya!
kaya pa ang live. Ah, gipaong sawit lady. Kinsay ulit tao diha mga gapo. Ay nalang dito na pa mo na. Ay lang. Ah, kinsay ulit tao diha. Tara, tara. Kire. Tara. Kana. Kasi na na. Kana. Isa gi. Shout out kay Erza Titania. Shout out Ito din sa akong igagana. Ay, ulit tawa. Daryl Arnejo. Dapay ulit Og ni Jancy Soyko. Ali. Ali ba? Shout out. Og ni Islaw Soyko. Og ni Gideon Soyko. Salamat kayo sa inyong pagtanaw. Og Pagsuporta sa among channel. Pumuyaw sa video. Di matuwa ba? Asam to ni comment nga. Piliin lang, piliin. Yo. Pumuyaw sa kadrip kabong-kabong ba? Ay sa daoy. Ano? Nga makasa. Guys, narawa ka si Regi. Bato. Ah. Bate. Hindi gali ba? Katawa? Oh, ikata. Oh, wala oh. Last na usa. Wala. Pero ilan ninyo inyong kaugaling ng mga gwapo ug talent. Ala, Ah. talent ka no? Gitalin. Tingnan Ako di ay sige. Una, di mo. Siya dahil si Guillermo. Ang iyang talent, Big Back. Big Back. Taga-Indio to. Ambot. Gaasa kamis. Ako na si Christian na guys. Christian Kebido. Yang Akong talent. yang talent paru-paru. Pagbaon teka. Santang buhi pa ka. Charot. Charotism. Jebet, tangan ko na bro. Kapag nung na bro. Talent, tag 2,000 ang talent na duhan sa tanawa. 2,000. Kare mo litao sa kare. Dari talent. Si talent mo. Ikaw ka na. Piliin lang sa mong kagaling. Dahil Kalimot niyo ko, kinakulbaan, magikuha itong... Dry. Oo, kulbaan ka niya mong panay. Oh my God. Sampol, simple. Grabe yun. Sample. Ano na, bakon mo eh. Hindi, sabang. Sabang. Ha? Simple lang, simple. Simple. Simpleng sampol. Sa medyo may bisaya. Sa mamaya sino may sampol. Ay, ito lang kayo, una, dira. Dira mo, Ila, bis. ila, ila. Dira, Darang bis. paila siya, sige. Grace of Giring. Muna kuan sa Okay. Okay, talent ay. Ako rin yung talent ay. Kanay. Oh, oro. Kasi mo, oy. Oro. Unahon niya. Tulor na tanaw, tulor. Oh, Wala pa. wala. Wala. Ikaw lagi ko sa mga Arapo niya. Hi, teka sa mga rabo. Dira kayo, magpaila siya, siya una. Okay guys, okay. Ako. Okay, paila. Ay, nagunit. Paila. Yan na si talent. May talent Kasi sa mga panganin mo. Arabo. Nung sarang mo. Di ka pagkita ng hamok ay Kasi pangalan daw ni mo, okay. kung pangalan kay Baro. search lang. Rosales, Jericho. Mapagkaro Ito, mo. ako si kanang Gleason Melgo. Mani si kanang Chris Kevins. Si Kuya Brian. Leland. O si Rogelio. Kaganahan makaita man na mo litaw. Ah, Napadi si talent guys, okay. Pakita mong talent, go. paro. Motoy guys, sample pa to guys ha. Sample ba to? Guys. Yang talent kay Patol. Patol dito. Tinood guys na patol di yan talent nagpatunon man ginigid siya. Nakuyawan mi kausan ni kay ang baba ni bubuwa niya. Ah, Pag tabaw na mo sus mao di kinakataw na dig sabon guys. Tanawa guys sa Mao di ni buwa ali ba? Ato pasabdon sila. Marinin din ngani guys. Mo ni siya. Tinood patulon gini siya tinood. wala. Ya, pagtabang mo ni sa una nagbubuhay ang baba nagtuomig patol gyud. Mao di nakakaon og sabon nga speed babad. Okay. Bro,
Oh, tika di ay. Pagka-prepare ka na. Ay, mag-inala guys kay. Sa tinutanay lang guys, ikam ko libang. Lah, oh. Dara ang ikadua guys. Dara. Napa ni si talent dire. Kuya kani yung talent atong ipagawas. Parok-parok di. Sample, Kanya sa sample di. Titanya. O nara, ang primero namong ikaduha namong Di mo to sunod sa nga tabi. paila-ila. Sa Ay mo talent. Akong talent kay Yan talent, simple. Sige, simple. Sige. Ito sa boss mo talent boss. ikaw lang sa una kay. Hindi. Wow, ako'y talent ha. Kuhan ra ko kanang tato lagi akong talent. Pero Mali yung talent guys. Musaya daw siya gay. Masaya ko, Atong pinabubuang, pabarugon guys. para matarong yun. Tara guys. Guys, Yan na to. Para makuan ba? No? Talent na to. Talent sa kuan no. Tingnan mo yung sample. Ano sa ba? Sunod siya. Ano? Talent. talent. Kung gusto mong lumigay ang iyong buhay, kumanap ka ng video at ibigib mo ang tunay. Ito tayo dito guys. Ha? Kasado. Una. Live chat din ako. Ang talent ano lang. Tama na. Guys, mo ta kong talent guys, pero sa tinundan nila kalibang mo na kay ko. Oh, nado video. Guys, kita ka na guys, oh. Ikaw boss. Si talent ni mo boss. Ado ito, imo ado. Ikaw record. Tara, isa. Trick. Masig makapareto trick. Ikaw boss. Ali boss. Ato mo, Ito sa yung dra. Si talent guys. Ang talent kay Kaon. Nagdagan ang upat na tong viewers oh. Salamat yan mga rabo niya. Yeah. dyan. Yeah. Yara do, ato bang mo? Ang talent niya. Audo, Arap ito. Yeah. Dito ka na lang. Put back sack. Wala ka ginang upat pro. Zero na lang ka na. Sa nagtanaw niya sa upat ko Salamat po. guys sa nagtanaw nga for viewers. Oh, comment. Comment down below. Kay shout out. Stay curious, ane. Maraming gitawag. Lubots baboy. Correct. Hello. 4 likes now. Salamat kayo sa nilike. Taga London, Charlotte, USA. Dara. Salamat kayo. Huwag ka na. Ibis upat. Ato na upat. Upat muna sa signal. Oy, alam nung single ya kay Nara ko dre. Isa rin ni si Elsa Titanya na yung mag-ibigay sa ni. Si Jimoy Rosales. Ay gani. Kusga. Shout out Benjin. Sa libas. Ano ka plito? Guys, salamat sa viewer. Salamat sa 3 million viewers. Salamat salamat, mga guys. Arabo niya. Biara at ngere. Kaya mo lakaw ni Rong gabenda ko. Kasi Action sa nagkakuan ron. ni president niya nga nang pilig. Gamay. Shout out. Sa taga Okay pa ko Pasay. asa ko na single ya. Sa natanaw niya single. Daray mo ano. Monok side ka raw. Saan ka mo? Bubusan din. Mata ano ba? Ikaw ba nakain mo ba? Ha? Patag-patag na rin ito. Nagbi ko no? Nakain mo? Minsan?
Isa, Titania. Sa nagsubaybay sa pila to ka video ka 46 Sa katong Travis. Isa. years. Taga-asa eh. Gila ha. Siguro mo sila nagkatong... Ersa. Hi dai kay Ursa Titania. Amo ang viewer karon. Agaw ni Titianos. Oo, say. Gagaw ni Titanos. Tana ulit tao dire. Taga-asa ko no. Basig taga-card din, hindi taga-asa. Igaasa daw kami ga. Okay, gani. Simple o simple. O sa to? Oo, na simple yun. Simple. Grabe, hindi mo hirap. Simple ko simple. Shout out ni Marino Boy. Ano magang writing mo kayo? Hello mga kabulayog. Thanks for watching. Thank you. Salamat sa tanan. Isa man nagko. Salamat sa tanan ha. Nabi Hello, to. hello mga kabulayog. Kisa gani nga. Naagani dito ba sa? Naalagi. Nagino. Tag-ana basin. taga inyo, uyab ta. La, taga muwa man ka. Og magkauyab man kita, mag adton kita sa mga puyo. Maintay, makatagan ko. Taganan dyan ako. Taga, Kisay bit ni mo. taga-sugod ka. Tagay nyo ha. Ako tagaan. Hindi mo, tagaan nyo. Asa? Taga muwa ka po. Ikaw. Oh, ikaw, boss. Tagayla ha. Ikaw, Brad. Domdo ko inyong balay. Doon sa kusina nyo. Yung balay na natok. Doon sa tukaran. Layo ra kila mga tubag man, tag makatagan ko. Taga-sugod. Yeah. Why siguro, maulay kay gairang-irang na bilo. Videos Your first uploading video. Team, coming direct. Hi Kang Abelardo Junior Rosada. Ibog sa gamay ni mo, sir. Message retracted. Message. Salamat kayo sa suporta sa mga nag-sponsor. Daghang salamat. Kung sa mo sponsoray pa, salamat. Sa katong mapagka-sponsor si Grisel Melgo. Sponsor ma. Pwede na mag-delete. Ay, nag-watch itong video karon. So, let's go na guys. Let's go hunting. Asong video. I-upload ko. Ako laka mag-upload meron. Upload Mag-live na sa guys. Sayo pa man. Malipas oras. Pero basta. Kanang lucky ako, adiha. Asa laki ay mo kaning Puro na ba ni lucky? kaning Bisaya o kaning Bulayaw. Kani, Og subscribe asa man. Asa daw kuno ning lakihan among Pinayon ka koy mapilian nimo kay di na ko mistel posto. Kare, Kay wa pa December. Okay. or kare. Kare. kare lang. Ha? Kung katong mga naulitaw po nananaw, asa gusto nyo? Og kare? Your way. Kare? Or kare. Tug. Isa ka man Simple. kanang laki ako ka buang. Tapos presya. Ay, mas Ako lagi na nagkuhan siguro bayad mo ko natin mo. Bay na ba? Mga isa ganyan kuhan, irsa man daw, isa man daw kuhan sa kuha. Bayad. Ay, bayad. Ambot pa patagay ba? Comment na asa inyo di na na mistel posto na nga. Eh mas kingan. Comment lang. Asaan eh. Kanang nagsulat ang kinayang bulayog. Okay rin. Naupaw na. Kare nang membro bunake daw. Ang buhok kas kire. Ay, guys, presya rin pagkita na ron. Presya rin. Sa? You're always welcome. Salamat. Sponsor. Daghang salamat. Mabuhay ka. Inoray mo bawas nimo kay kami di kami bawas kay pagitan may mga kaman.
your Always may will. always among supporter. Basta ako naman na. Mo gani. Same sa among supporter. Oh, i-comment na ni Titan ka. Titan niya. Balik. You're always welcome. Okay, salamat. You're welcome always. Oy, salamat sa upat ka ba? Ako na itagli. Bisa ba? Ipangita na ko Ipangita kada na ko kubalan kung- og kamot kusugihan. Ala, Ay, ako. isang kamot. Ako. Ataray mo na pili. Grabe gini kubal jud. Asa may kubal mo? Kamot o karing naong. Kireo. Dahil kubal sa namo. Naabot kinanaw. Tawa de, grabe gini kubal ako. Kaya kaya nakubalo na. Hasta na kubal na. Kapil. Oh, kana? Bro. Tara. Adara. Wala kubalan og kamot. Oh. Correct, kubalon sa rik naong. Oh. When will you be uploading your next video? Ah. Para mga tawa na sa admin. Ay, salamat. Ang taon-taon, di ka-upload anay. Oh, tatawa. Katawal mo daan kay dito katawan na mo i-upload. Ano jud. Grabe kago. Kakugihan. Abo sa na. Inod-nod lang na ako panikamot para lang makita ng panitan. Abot man sa naong man. Oh. Maudyo tayo. Manay, kuan. Hasta na, ginudod sa abuhan. Imong edad kay bako 18. Itinadhana tayo dalawa. Itinadhana tayo. Itinadhana tayong dalawa. Gusto na ko nga lungon ka. Kay buhan. Ikaw ba di ka hantod sa kong lubnganan? O babae. Grabe sa lubot. Gusto na ko, sinilas ka kay mawango sa din na pares. Mga babae. Pasko na asam to. Sige boss. Ikaw na sa kaya yun. Nagana kay kuya mo. Sige mo. When will you be next uploading your name? Karong. When you, Grabe ka. when you, Can you be my girlfriend? Ano na? La. Masaan na mo i-upload ang sunod na video? Karong tataod. Guys, upload me kay. More na kuporta. Iligo sa taan ang mga kapuan. Ah! Kilig mo yan. Sa may kiligan mo kining naong ha? Tagalog na pangit. Pero Bisaya, pangitaon. Next video para mga tao. Tingnan jud guys, pangitaon kining naong nga. Bisan ako ani pag When? Taon ka siya guys. Kaya among guys ni Gwapo. Sa nuna, nung unang kita ni, nagpangita yun ko kay tungod kay. Gwapo na gid ko lagi siya. Pero maaaring mong actor ka, best actor. Guys ko mga Miss Actress, Miss Kani, Actor. kwan, actress, So guys, nagpangita yun ko editor, mga filming. Oh, camera woman. cameraman, actress, editor, kini, best actor, Bis actor. Kani. Seller. Motor. tortor. Bis turtle ni. Mr. Ton. Kwan, actor gyapon. Gusto kong laki, maayo mo balak. Alam! Hala, Matay ka ni. kini ang akong balo. Dora di ay. Gusto ka bala. Balon! Kanang- Balon ng kamot! Oh. Balon now! Balon. Maura niya akong ikakuha ni mga bala. Ini akong balak. Kini akong bala. Nakuluhan na. Ako wala gining bala. Kaya ko gusto kung kaibaw mo sa akong balak. Kaya ako wala ning balak. Ikaw ba? Ikaw ba? Ibalak ni galing ang kamot. Kanang balak. Hindi gina na di siya. Sa tinore ray. Kung usap ako tao nga magkukulit. Gikulit ko na imong larawan o gibutang sa kong artal. Kaya akong pagaludhan Artas! sa panahon sa kagabi. Gusto ba kang bala?
Bata ko sana idigin ka kaso hindi. Ah! Okay. Kahit malalim man ang dagat, kaya kong languyin. Kahit mataas man ang bundok, kaya kong akyatin. Ikaw pa kaya hindi ko kayang mahalin? Grabe yun. Kanyan. Mangita ba magbalak? Ikaw, Brad, yung balak sa Brad. Balak lagi kan Ikaw, Brad. Oy, balak mo lang. Ha? Balak. Kini ang akong balak. Maoro yun ang akong balak. Wala ko kasabot kong balak. Ikaw, Do. Nakabalag na. Sige, ipagawas. Daw sama ka sa langgam nga ang tulihaw nga nagbatog sa usa ka sanga sa bagal nga. Then ako naghupo-hupo, nagpagayon kung unsaon ko ikaw sa pagsagpo. Sige, may lamig. Ang sapay mo, Do. Ikaw, Do. Wala, natandang. Ang sabi niya, hugot o balak, luak, gusto man. Request mo, huwag mo kanta dami. Atong kan, actress mo, mukanta to. Pero og balak, Naga. bad influence. Salamat sa nagtanaw ria. Ikaw mo, sige. Naamay ka ng guest, nagigan sa katuburan si Lando. Lando! Lando ka magpiting. Oo. Ba ang ganun. Ikaw si ba? Balak ba? Ikaw si balak, drag guys. Muna sa mo balak ni. Balake. Ano lang ba? Balake Arabo kay Arabo. Saka to akong Arabo. Arabo. Balak ni. Paghuwat lang nga kita'y magtagpo dito sa airport na imong gingon. Lahat. Si Pinaingon pa ni mo, huwaton ko ni mo bantay. Kita bigbinyo na karon. Lahat. Bisaya, kaya ko English oh. Okay. Wala gito. If you're nothing but a trophy. Before the airplane landing in the airport. Oh, ikaw na ba? Ang Arabo. Nisaad ka na ko nga imo kong huwaton. I will show love anymore. Oh, ganun na. Bakit? Hubad yun. Ay, kayo mag-English boss? Lord, shout out. Haha, this is not anyone else, just the... Me and not anyone else. Alam kong magpakamatay. Ikaw lang ang malipay. Yes, I know you. Yun sa you. You are Ate Risa, yo. Silingan na mo, yo. Teresa ba? Risa, Ate Risa. Sabi siya. Ate Risa ba? Ate Risa. Shout out din sa pan. Amo ang Brad. John Carlo. Da. Carl Anthony. Risa. Kita mo mangod ni Bro Jim, dara. Ate Risa yan. Hindi kita ito muna tinulakbal gano'n. Balak ito. Kumantay balak. Kita balak mo. Oo, hindi ka balak. Pala ka na guluhan ni Juana. Hindi na po na makapulbot. Balag din mo rin. Balak nga walay putol-putol. Murag dinais. Balak kung akong maghigot sa liog. Pero nakarealize Pero siya. nakarealize ko, digid ko kaginawa. In short, Mana yung balak? Marang balak ikaw, Australia. Pero sa balak rin. Balak tumakbo. Tumalon. Balak akong tumakbo. Balak akong tumalon. Lupot abot. Sa mga pala supporters, daghang salamat, subscriber. Thank you for watching. Sa way hunong yung pagsuporta namo. Thank you for watching. Bisan pa tinuray, 1 init among giagian. Pero parehar gyapon tag padulungan. Interior na po yung lubnanan. wala, katawa kay si Miss Erza Titania. Wala, Lagi siya salamat. na yung dapita. Salamat ma'am, kung ako maganin na ibgan mo, hingnalan ko.
Pwede ko mo i-add friend, friend add para makakuan. Pwede i-block. Pero na kay Iban na Ay, ayaw na kang lang. Erza Titania. Tayo tariya. Ako. Salamat kang Ersa Titania. Dagang nga salamat Ano yun, mo, ma'am. Usa lang ka ba? Oh, shout out din Gina. Sa tao din ni Wino katong gahapon perting hubugan, huwag tayong yawi ambot kinsa kita. Shout out Brad Carlo. Kalen natin siya. Melgo. Thank you. One. Long live Brad. Love. Kita na mga ekipe dyan. Brad nga nagkuhan may si Otso Brad. Galay ba Brad? Asam to Brad? Ato to. Lingaw ko na sige. Aman, lingon eh. Ano ang iyong balak? Di nga? Aman ko na. Hindi kami tigtubag sa balak. Gusto may balak. Mabaw. Ini ang akong balak naguluhan. Ati Chori. Ano naman ikaw, Inday? Ano naman? Tulog na ko mga Printing kabulayon. niya. Thanks for making us laugh. Okay. Good night. Good night. Salamat sa pagtanaw. Salamat sa man ako buko. Mana matulog dong guys ya. Ano ni Tulog dito? well. Ikaw naman na. Hindi mo kira, hindi mo ka. Tara. Okay. Shout out sa lima ka viewers. Daghang salamat. Salamat. Sa wala pa ka-subscribe pa ni among channel. Bisayang Bulayo. Bisayang Bulayog. Bulayon ba yun? Spesial. Loading ako, buti igdang dini. Inana yung tandili niya. Meron tandil ako. Duha na lang ang kuan kaya hindi pang laay na ipagkatugo na. Why tulog na. Salamat sa 3 views. Viewers. Daghang salamat. Nag-live sabi kay wa pa may content kay uwan kayo. Lisod kay shooting. Sabay baha ko na og kanang pagbuho ng lupa. Oh, Maano chat ang kuan. Mao na kuyawan jud ni guys kay sa una nang kung madapin as mo ang dakot Oh. Ang ang kanang Mana guys, kung namoy uyab, ang pingitan nyo kay naihangin, basig mapadpad sa lain. Yo! oh, jud. Kaya mo pagpiyansa niya. Sanalay ba ba? Makum. Tara lang. Ha? Ito na igli-igli. Sigli. Sig na nagiring. Bukan mo yung sinuod. Tingog na nga pero sige rin. Kauna. Ito naman dyan, ikaw na na dyan. Tama na ipaong guys ha. In live na tayo guys. Night. Nay, tamping mo. Ay sa akin, itanaw no? Ay sa lagi, unugong kayo na. Wapag na kabot yung uwan na. Huwag mo guys. Sayang kayo, maurong yapom. Santa. Mana man, lingaw sila. Saan man to ni? Ganahan mo, kanta-kantay. Dali. Eh, pag yung kantahan, Ge. Kantay ba? Ne. Are de. Mas hindi sa matag kay buko ra. Mau ka rin. Wala ka rin. Ano ba kaibgan ka? Kaya ka may makantahan na. Dali, kanta. First, ikaw do. First live YouTube. Mukanta rin among Request actress. og kanta. Request mo kanta. Request mo. Kabilang buhay ko na kasi. Kabilang buhay, kanindot kay delivers ka daruan. Bugnaw. Kabilang buhay. Kanta ko na. Ang sa sige
Sige, intro na to. Sa kabila ng buhay. Ah, ano di ay? Oo. Ang intro na ka na sugod. Sa intro na to? Nanawa, ya ka nang di ka parada ni tulo na sa balik. Ay manay mo pag. Oh, Sa siyang mga... Ah, okay, guys. Paminawa yo guys. Kanta rin ang mga actress. kita tanan kita. Hindi mo kumao. Duwi, ito yung tanan. Okay, Luz. okay. Martin. 3, 2, 1. Chup chup. Sa siyang mga araw nakasama. Two viewers ha, sa two viewers. Wait, tulong to. Mo kanta di ada. Iba't sa ating buhay Na. mo ko iiwan. Bilta, dawa. Abot tayo, okay, lyrics ay. Request, Hoy, naglaan niya. magsakta. Ang kanta ng gabi eh. Ano sa ato? Hindi ko sa itong kanta niya. Ano sa itong kanta niya? Koreano. Ah, ito, Because You Love Me. Ah, because you love me. Yeah. Ako rin pagkantahan niya kahit mukhang laay ako 1, makauban. 2, 3, go. You were my strength and I was weak. Yeah! You Wow. were my voice when I couldn't speak. Yeah! You were my eyes when I couldn't see. Say, So the best there was in me. tawag ng Tagalog isa. Made up when I couldn't reach. You gave me strength. Ako ba? Ito yan? You believe Sige, sige. I'm everything I am because you love me. Oh. Ah, yeah. Lain sa Hindi naman nakanta. kagi kibaw, di may kibaw ang kanta. Kuno Ay, tag lyrics mo? na. Kuno tag lyrics. Aha to. Hindi to rin kanta. Oh, kanang no copyright song. Dutan tayo na yung i-translate ko ganun, di ba? Translate ko gusto ko, no? Gusto mo ko na. Bala na, ikaw na, ikaw na. Di ba, boss? Boss. Tayo rin ba? Basta. Wala ko na ang pera ganun. Away ka din, ah. Gustahan ko lang yan kanta pa. Sige, pag na. Ayo, tulo rin ginawa. Maikog ka ng tulo, ano? Adlaw, pero sigaw. Haranahan na to, be. Haranahan na to. Salamat sa nag-send og dollar, ah. Salamat kayo na dollar, ah. Kasi, Oy, Puti ito yung bigay. sa mga Arabo na, dara niyong gipangita, oh. Amerikano. Maligyan naman tayo. Why, di nibiligyan mo, porcel. Nagi may negosyo, buy and sell kay maayo. Kay gamay rag punan, bayabas og sili. Buy and sell. Puti yung Oy, okay ha. Gusto pa mo kanta pa rin usap, pwede ra mo kuan. ha. One this. Di may kaya video kay one. Kanta. Lah, nani ko na. Ano mo yan naman? Down ba? Wala sad, sa mga panahon na eh. good night guys. Salamat sa uwan. It's a blessing. Amin na minasaan bakit ngayon mo
naisipan ako'y iwanan. Gabi-gabi na lang ako nalalasing at lumuluha sa bawat oras. Dahil wala ka na, nagtatanong, nagtataka kung bakit ka lumisan na. Umising ako'y nag-iisa. Di ba't sabi mo hindi mo isa? Ingatan mo siya, pinaliwala niya ko dahil sa'yo. Wala namang saysayang pagmamahal, na kahit tagal ko rin binubuo, na kahit tagal ko rin hindi sunod. Ngingap. Ikaw ragang, ikaw ragyod ang igugmaon ko. Ikaw ra, wala rin lain pa. I love you so much. Ay paglupad ang pag-igugma ko kanimo. Isan maglinog pa man o magbagyo, hindi yun o isang asa ko mo adto. Ikaw ra niya ko lang nasa unahan ako. Ang imong tingog makawala o bilanan. Yeah! Boy Rex! Shout out de Mera Kiterong Master. Dapat na ini kaya Marina Humboy. Oh, salamat kayo Dol. Dapat ka alay. Dapat kay Sinang tipid. Sinang tupik ka. Sayang magong. Mananagat TV. Nangis sa? Nangis sa ba? Pero ang 8 dito. Dito. Ayan, Handot naman ko eh. Ha? Handot naman ko. Ano nga eh? Kana take on yung iba? Sino? Na ikaw na ay
Ipos-pos pa nga. Technical problem eh. Guys, paalam na kami. Tulog na sa kami. Mag-upload meron, pabuta lang. How to stop. Okay. Add to. Ako na yung tanaw. Wala, pag na. Bye-bye. Saan sa pagpapaw? Ay, payo. Oy na. Ano pinag sa payo mo? Sipay mo. Dato. Susa kong tumulong. Basta kali. Ano nang galiw? Sakit. Dito ba? Dipitaw na. Or screen. How to stop it with your screen. Dipitaw na. Ano siya mo? Yung pag-stop. Cancel siguro na to. Ikaw ragoy ng ibang ako. Ikaw Oh, shout out tayo ko ni Among Gis nga gwapo. Si Boss Prissy. Out. Single. Single pa rin siya. Sa ganahan lang. Lagi pa yung tanaw. Oh. Ay, Jeje. Saya. Siyawa niya. Babays, guys. Right, ano? Stop. Salamat sa utot ni Gimoy. Gilir mo na. Padulog mo yung toro. Kapira niya. Masarap ito ni Tana. Wala ka. Prinsesa. Sus kabuhayan. Boss. Wala lagi ka na. Exit ang stream. Arison. Ang tanik eh. Thank you. Borang gapan ba? Borang gapan. So yan to? Kasi paano mo ha? Kasi madilit na eh. Man ito. O may laing exit niya. Patay sir. YouTube. Pwede na ikapiling ka siguro. Apil ko po si boss to boss. Apil na. Boss to ya. Apil na mo ya. Diri na? Sit ako ya? Mau na na. Stop na na. Stop streaming. Kala ikaw na na. Okay.